ang nag-preside pag umangkon, ang nag-ampo, igagaw, ang chorister, asawa. Karong nga buntag, pulos ako mga estudyante ang akong kaubanan. Si Pastor Cagas, Pastor Kaimi, ug si Pastor Morinte, ako ng mga estudyante. Ako nang i-share ninyo. Paghatag lang og lison ngadto sa akong mga kaubanan sa buhat. Pagkatapos nako sa seminary, ang akong hunahuna gyud balik sa distrito. Ako nang gi-imagine og unsa akong buhaton sa distrito. Suddenly kadawat og sulat sa Mountain View College nga diri ko kay patudlo sa theology department. Wala pa'y cellphone kani adto, lisod ang telepono, sinulatay. Sulat ko og balibad. Dili ko kay di ko ganahan magtudlo. Sulat tapod. Mao lang gihapon. Katulong sulat gyud, pulos balibad nga dili ko. Usara gyud akong katarungan. Di ko ganahan magtudlo kay ganahan ko sa distrito. Gibalik-balikan ko ni Mr. Christensen, tong Amerikano dire. Ingon niya, ato nang ikarga imong mga butang. Inko, what ay karga kay di ko mo adto sa Mountain View. Mubalik ko sa Butuan. May usa kada kong meeting sa EUP. Dito ang mga leaders sa union. Siyempre, taga Mindanao, nangita ako ni Pastor Diaz o ganguban. Lamano, ingon mas Pastor Diaz, nga nung di apam kadre? Inko, sir, di ko mo ato sa MVC. Nga naman, mana medyo nga naman, hindi ko ganahan magtudlo. Asa man di ka paingon? Yung butuan ra ko, balik ko sa distrito. Ingon na, Wendell, muato kas butuan di ka na ako paswilduhan. Muato kag Mountain View College, nakaswildo. Murag mo alsada na pud ko, pero tanawa ang leader mga kaeksyonan. Gegbayan dayon ko niya ni katawa. Wendell, report na dito sa Mountain View. Sabi niyo mga kaeksyonan, natunaw ang akong dughan na report ko din Di gyud ko ganahan magtudlo mga kaeksyonan. Pero bininyo, karong nga nakita nako ang resulta sa akong pagtudlo, nahimo kong chairman sa theology department, naging ko Ginoo pasaylo ako nga nagdili ko kaniadto. Kaya nakita na ako ang mga bunga, mga kaigsunan. Karong mga panahon na, ang nagunit sa leadership sa mga misyon, union conference, Visayas ug Mindanao, pulos na ko mga estudyante. Muna akong kalipay. Usara man din sa Mindanao ba ang din ako estudyante? Kaya medyo gulang-gulang na pod. Si Pastor Bacos na lang yun, ang din ako estudyante. Marami yun ay gulang-gulang. Okay, kini si Pastor Kadirma, naglagot yun ko ani sa una, kay agriculture man Panahon nga magdula ang mga basketball players, panahon sa intramurals, mapildi man yun ang akong department. Kay kini magis Pastor Kadirma mo'y bida. Ingon ko mayon tanig mo transfer ni Visayas, ganong ni Amani, di gid ma-champion yung akong department ba? Salamat nga nag-usab og kurso si Pastor Kadirma. Mga kaigsuunan, pagbalhin niya og EB Theology, wa nagi makapildi sa akong department sa basketball mga kaigsuunan. Muna nga, nalipay ko, Pastor Kadirma, amigo na may, kaya dibalhin naman siya department. Karon, presidente na. Si Pastor Palomares, Executive Secretary, estudyante po na nako. Mato kong Visayas, mga estudyante po nako, nalipay ko. Nga namunga, mo nga akong lison nga hatag sa akong mga akubanan sa buhat mo. Kung i-transfer ganita, may plano ang Ginoo nga ipabuhat ka na to. Na ipanahon di taganahan, pero kining atong buhat, dili ni paganagana. Ang Ginoo ra mo'y magbuot na to, mga kaigsunan.
So, ako mosultian. Nga dili nako ihurot ang tanan nako pagtudlo ninyo. Kaya kung akong ihurot, di naman ko maimbitar sa sunod sa tagayon yun. Manang ibitin-bitin ako ni Pastor Palomares, Pastor Kadirma, Brother Almosera, gamay ra gyud ni karon. Kay base di ayog sa sunod o gibitahon na punta. Di ba? Okay. Kining senior citizen mga kaigsunan, sigurista ni oy. No. Kay wa na gud labot. Mga kaigsunan, kini ato pakapin-kapin na lang yun ni. Anyway, dako nga akong kalipay nga kamo mikooperar gayon. May usa ka dako nga theologian si William Barclay. Samtang nagtudlo siya sa iyang klase, nag-ingon si William Barclay, ang mga Bible instructors, ang iyang trabaho, ingon ini, ang pulong sa Dios nga Biblia, mura ni og dako kaayo nga pan, loaf bread. Og ang trabaho sa mga magwawali og mga pastors, Bible instructors, mo ang pag-slice sa maong pan aron ihungit sa mga kumakaon. May miisag kamot nga estudyante nga giingon, Dr. Barclay, unsa pod ka dagko og kagagmay ang pag-slice nato sa dako nga pan? Unsaon nato? Unsa may size? Paminaw ang tubag. Kaya nangutan ng estudyante, how big and small is the slicing of the bread? Ingon ni William Barclay, bite size. Bite size. Ang kanang igo matulon sa nagkaon. Ang punto ni William Barclay mo, ang trabaho sa mga magwali o mag-instruct sa Bible mo, ang iyang pagtagod-tagod, klase-klasihon. Na dagko nga hiwa, kang dagkog baba, ganahan sa dagkong hiwa. Pero ang kagmayng baba, matukan man og dako nga hiwa. So, maggutad na po ka o gamay, aron matulon sa gamay baba. Kaya ang gamay nga hiwa, imong ihungit sa dakong baba, hasta imong kamot lamyon, mga kaigsunan. So this is the art, mga kaigsunan, sa pagpasanto. Learning is one, but sharing is another one. Kanang bitang maminaw taon niya, dinduta ni. Nakasabot ka. Ang problema, ang imong pagpahat. Maayo ba ka mupahat? That is the problem, mga kaigsunan. Muna yung problema, no? So, ato kunong sulayan og tagod-tagod, og ato naning nasulayan kagahapon nga buntag. Magpadayon ta, mga kaigsunan. Okay? Asa naman eh? Okay. Kagahapos buntag, doctrine of inspiration. Karon, linguistic, mga kaigsunan. Unsa may linguistic na pagtuon. Ang linguistic mo, tunan nato ang orihinal nga pulong ngani sa atong sinultian. Nganuman, ang daang tugon sa Biblia, gisulat ka na sa Hebrehanon nga pinulungan. Ang bagong tugon, gisulat ka na sa Grigo nga pinulungan. Ngano nga ang mga pastors na ay subject na Greek ug Hebrew? Abi ninyo tungod kay ganahan mi? Hoy, makabuak nag-ulo. Pero pilit yun mi nga mukuha na ng subject kay naami tuyo. Kung naay problema sa translation, mubalik ta, mga kaigsunan, sa original. So, atong hinumduman nga ang atong doktrina wala gibase sa Bisaya nga Biblia.
Akong balikon, ha? Gusto na ko ipahibalo kaninyo nga ang doktrina sa Iglesia Adventista wala gibase sa in-English nga Biblia, sa Binisaya nga Biblia. Gibase kini sa original nga lingwahe. Kung may problema ang hinubad nga Biblia, mubalik ta sa original nga lingwahe. Walay hubad na 100% makuha ang original. Tuuhi lang yun ko ninyo. Walay hubad na makuha 100% ang original. Pananglit. Pananglit. Niya. Tabangi ko ninyo translate. Ayaw tubaga ang pangutana, ha? I-translate ninyo. Ikapila nga president sa Pilipinas, si Rodrigo Roa Duterte, in-English sana ninyo. Na ako'y 1,000. Premyohan tagyod mo. Di lang ako, kay basig mahinaykan. Tabangi ko ninyo. Flashback. Ikapila nga presidente sa Pilipinas, si Rodrigo Roa Duterte. In-Englisa. How much President Rodrigo Roa Duterte of the Philippines? How many the President? Sulay ko ninyo. Pagkahuman sa akong presentation, ari mo sa luyo. Maminaw ko sa inyong translation sa English. Bisaya, Englisyon. Ikapila nga presidente si Rodrigo Roa Duterte. Ingnon tamo, ang hubad dili 100% mga kaigsunan. Sunod, niya karon. Roma 10:4. Christ is the end of the law. Nganong nagbantay mamog na pulo kasugo? Nga si Kristo mao may katapusan sa kasuguan. Ha? Si Kristo mao ang katapusan sa kasuguan. Wala na. Ano bantay-bantay man mo? Natapos na. Okay. Arita sa linguistic approach. Unsa ang pulong katapusan? Unsa ang pulong end sa Grigo nga pinulungan? Adunay duha ka klase sa Grigo ang pulong katapusan or end. Okay. One is katos. Ang pulong is katos, buti pasabot, katapusan sa tanan. Muna nga doon na tayo gitawag, eschatological study. Ang pagtuon nato sa mga paghitabo sa katapusan sa kalibutan. Eschatology. Ang ikaduha, mga kaigsuunan, mao, telos. Ang pulong telos, katapusan gahapon, pero dunay luag nga kahulugan, nga buti pasabot, katuyuan, kalabuton, tumong, padulngan. Niya, the sea is the end of the river. Ang dagat mo'y katapusan sa suba. Ang akong pangutana, pag abot sa tubig sa suba ngadto sa dagat, nawala ba ang suba? Nawala bang suba? Wala. Wala. Okay, arita. Roma 4:6, katapusan gikan sa telos. Busa, ang telos sa pagbantay sa kasuguan mao si Kristo. Buti pa sabot. Nagbantay kita og kasuguan tungod kay kita nahigugma ni Kristo. Ang atong pagbantay sa kasuguan, ang tumong nato si Kristo. Kay nagingon si Kristo, kung nahigugma kamo kanako, bantay ninyo ang akong mga sugo. So ingon ini, mga kaigsunan. Ingon ini. Karon, balik ta. Anhitan ining gikagubtan nga pato og itik. Ambot nga nun ning itika nga kadugay, may buhi pa man hangtod ron. Gidesisyonan na kini sa General Conference sa mga maalam nga mga tao. Cultural
Miadto ang atong theologian sa Israel, naniid sa mga Hudiyo, ug mukaon ba sila og pato ug itik. That's cultural. Okay. So atong tanong, sige malatag flash ani. Leviticus 11, 13, 17, 18. English na. These are they which ye shall have in abomination among the fowls. These shall not be eaten. And the little owl, and the cormorant, and the great owl, and the swan. Dili makaon. Unsa man? Cormorant, great owl, little owl, and the swan. Sabi siya, mao kining langgama ang dili ninyo makaon, kay hugaw. Ang ngiw-ngiw, ang gamaw, ang lapay, ang itik. Diha na. Pastor, kaklaro ng itika na. Diha na ang problema. So ato ning badbaron, mga kaigsunan. Tanawa, ang ngiw-ngiw, gikan sa owl. Ang lapay, gikan sa great owl. Ang itik, gikan sa pulong swan. Leviticus 11, 17, 18. Little owl, cormorant, great owl, and the swan. Ang swan, gihubad og itik o pato, o kini, balik ta sa linguistic, gikan sa pulong Hebrehanon, tin shemeth. Timanin ninyo na. Ang dili ipakaon sa Hebrehanon nga Biblia, kanang langgam nga ngalan sa Hebrehanon, tin shemeth. O gihubad sa English og swan. Gihubad sa Bisaya og itik. Mao na, mga kaigsunan. So, padayon ta. Mga Hudiyo, ang tinshimeth dili itik. Sa mga Hudiyo Hebrehanon, ang tinshimeth horned owl. Mao kini ang dili makaon. Ang tinshimeth gihubad sa English og swan, gihubad sa Bisaya nga itik, apan sa Hebrehanon ang tinshimeth ang buti pasabot horned owl. Kanang owl nga naay murag sungay nga balhibo pero dili sungay gyud. Kanang gitawag sa amo og tarong. Okay. Mao na ang dili makaon. Wala masayop ang Hebrehanon nga Biblia sa Leviticus 11, 13, 17, 18. Wala. Dili makaon ang tinshimeth. Wala. Ang dili ipakaon sa Hebrehanon nga Biblia mao ang tinshimeth. Nga sa mga Hebrehanon ug Hudiyo, ang tinshimeth usa ka klase sa owl nga dunay iyang murag sungay nga balhibo. Ang nasayop ang Board of Translators sa Biblia. Nasayop pag-ila sa tinshimeth nga ilang gitranslate nga itik ug pato. Muna, mga kaigsunan. Aniya, unsay gingon sa International Standard Bible Encyclopedia. By the way, nalimot ko. I would like to appreciate sa mga concern nga ako mga higalag, mga kaubanan sa buhat. Gikulang akong atensyon tungod kay kagabi, kagapon, manasayop na ako nga spelling. Thank you for that. Labi na mga theological term. Wala na ko dictionary sa theological dictionary kay ako nang gidonate ang ako mga libro sa South Philippine Union Conference.
gibilan ko ng libro dito. Kanang dana po panamilit na ba? Oh. So nga akong libro dito, ano dito. Thank you kayo. Bert, Danny, salamat gitawag ninyo ang akong atensyon and I appreciate that. Sa pagbuhat na ako ani mga kaigsunan, it's only from my stock knowledge. Wala ko'y panahon mangukab og diksyonary ko pa, not even my notes. So, naay panahon nga masipeta, which I appreciate. Balik ta, aning itik og pato. Tanawa, ang sigingon sa International Standard Bible Encyclopedia, Article 1. Mentioned only in manuscript. In revised version, this is rightly changed to horned owl. Ang revised version ng Biblia, ang Tin Shemeth, wala gihubad na swan. Ang revised version Bible, gihubad ang Tin Shemeth og horned owl. What is horned owl? Mao na ang dipakaon. But ingon sa mga encyclopedia, a bird of that family, nga mo ng swan, wrongly placed among the abominations of the old manuscript of the Bible, now changed to horned owl. Unsa kano? Ang revised version nga Biblia, insakto ang pagka-translate. Kay Tin Shemeth, gibutan niya og horned owl, mga kaigsoon. So balik ta sa mga encyclopedia. Sige yun, a bird of that family wrongly placed among abomination. So, kanang pato itik, nasayop ka na ang pagkahubad. Paminaw sa mo kay donar bagyo igsuon nga sa sinulti ang pasagawas makigpatay. Pastor, kadaot ninyo magpaka-eskwela na mong ilaron mininyo. Tanawa kami na noon ng mangilat. Kaklaro ng itik o itik. Una, sa'yo na nga na. Kaigsunan. Kaya, padayon, unsa ang gingon sa Standard Bible Encyclopedia. White and gray swans spend their winter migratory season on the waters of Holy Land. They were among the most ancient birds of history, always have been used for food. Kini di ang itik pato, swan, na dito magatuan pa sa winter, muadto sa Sea of Galilee Lake. Karaan kini nga mga langgam nga mag-anahaan. Ug nag-ingon ang mao nga sinulat, balik ta mga kaigsunan. So, nag-ingon din they were among the most ancient birds of history, always have been used for food. Gikan pa sa mga kakaraanan ng mga Hebreanon, gigamit nila na pagkaon. So there is no possibility that they were ever rightfully placed among the birds unsuitable for food. Their feeding habits are aquatic. Their food in no way objectionable. So mga kaigsunan, sa Hebreanon na kinabuhi, gikampas sa mga karaanan, ginakaon ka na nila nga langgam ang pato o itik mga kaigsunan. Ang gidili pagpakaon sa Hebrew Bible, mo ang Tin Shemeth. O ang Tin Shemeth, mo ang horned owl. Wala gidili sa Hebreanon nga Biblia ang itik o ang pato. Ang pag-translate sa English o sa Bisaya, mo'y nasayo pag-identify ang maong langgam, mga kaigsunan.
ang gidili pagpakaon sa hinubad nga English ug Bisaya nga Bible mao ang tisimeth nga sayop nga pagkahubad ngadto sa etik ug pato. Arita, mga kaigsunan, sa atong paborito nga magsusulat, sa Ellen G. White, ang atong tinamud o gituuhan nga minsahira sa buhat sa Ginoo. Paminawan ninyo, ha? Si Brother Glover, si Ellen White niyang nagsulat, si Brother Glover mibiya sa kampo karon sa pagkuha sa supply. Kulang na ang among pagkaon. Atong explain. Ngano nga nilakaw si Glover gikan silang camping? Kay kulangan na sila og pagkaon. Samtang milakaw si Brother Glover, naging si Ellen White. Usa ka batanon sa Nova Scotia, miabot gikan nangayam. Nagdala siya og karne sa binaw. Gihatagan kami og gamay karne og among gilatan. Paminaw mo, kanay atong mga abogadohon nga mga Adventista, gilatan, pastor, pero basta gikaon ba? Lugar nga mo sa may pulusan yung paglata og gikaonon. Mabasa, pastor, gilatan, pero basa kung gikaon.